Mayong gabi mga isuon ko diha ni Kristo, live na usab kita karon nining gabi una alang sa pagpamalandong nining season sa Lent, pagpamalandong kun asa naman ang ato ang kinabuhi karon, no? So at this very moment asa naman kahata. So mo na nga niining gabi una malandong ta isip Katoliko, isip Kristiyano, unsa ba ang mga butang nga gikinahanglan nato nga buhaton, no? So mo na ato ang paghisgutan karon. Of course, uban diha sa lamdag sa ato ang ebanghelyo karon nga adlaw. Ato na nga basahon ang ebanghelyo karon adlaw nga kidutlo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 25. Ito ang basahon mga isuon. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero o mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis o kwarta. Unya sa Jesus naghimog latigo nga pisi o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis o kwarta o gilintuwad ang ilang mga lamesa. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab, sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudeyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagpamatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo og tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kining templo ha gibuhat sulod sa kapatag-unom ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gisigutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa dihang labanhaw na siya, nahinumdum ang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinahanglan nga sultihan pa siya ni bisan kinsa may tungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon sa makausapa, mayong gabi kanatong tanan, no? Kumusta man kamo diha sa inyong nahimutangan karon, no? Kumusta man ang inyong kinabuhi in a very long week, or maingon nato nga in a very very long month or years, no? Aduna tay managlahi nga kasinatian. Ug tingali, ang uban ingon nga sus dali ara ba sa adlaw. Mura man og gahapon lang naglunis nya ugma lunis na pudi ay, no? Sa mga kabahin isip mga nagtrabaho sa gobyerno, maingon mi nga nindot og Sabado Domingo lang perminti, no? Without knowing nga gikinahanglan nga mo lunis, kinahanglan nga mo weekdays kay diha man punta ni kuha og panginabuhian. Mga igsuon sa to nga ebanghelyo karon, si Jesus naghisgot mahitungod sa nahitabo
sa templo. Matingala ta, nga naman nga ang templo nga gihisutan ni Jesus, ang templo sa Jerusalem, no? Wala pa mabuntog, wala pa naguba ang Jerusalem. Kay sumala sa kasaysayan, natali man kini sa world history, nga niadtong 70 AD, nahugno ang Jerusalem. No? Nabungkag ang Jerusalem. Ang nagpabilin karon kana ano bitong pader nga gituuhan sa mga Hudiyo karon nga labing balaan nga dapit. So, before the fall of Jerusalem mga igsuon, may bulong ta anong sa panahon ni Jesus aduna may daghan kaayong mga mananap didto sulod sa templo. Anong aduna may mga money changer, no? Anong aduna may mga gipang buhi-buhian didto, no? Nya gani ang singgit ni Jesus matod pa niya dinhi. Ingon sa diri, ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan, no? So, kung atong makita mga igsuon, kung atong pamalandungan ang senaryo, dili nato ma-blame tingali si Jesus sa iyang gibuhat. Sanglit ang templo nga suppose maoy sagrado kaayo nga puloy-anan sa Dios, sagrado kayo nga dapit diin himo ang alampuanan, na usab o na convert, no, daw nahimo kining usa ka merkado. Anong nahitabo man na? Do ando naman tay may na to nga pipila ka mga gamayng background pod mahitungod sa biblical background kay nagtuon man usab kita niini, no? Matod pa sa mga mihatag og komentary niini nga mao nga chapter, no? Mga Bible scholars nga mihatag niini komentary niini mao chapter, matod pa nila tinuod gayud nga nahitabo daay kini didto sa templo nganong adunay mga mananap. Kung nakadungog mo sa ebanghelyo nga nainiingon si Kristo nga timan-i kato nagisugot siya humili about sa dato, ano siya nga timan-i ninyo kini nga mas lisod pa ang pagsulod sa usa ka dato kaysa pagsulod sa usa ka kamilyo sa lungag sa dagom. Kana nga maong lungag sa dagom mga isuon nga sudlan sa usa ka kamilyo, actually literal di ay kana. Didto sa templo sa Jerusalem aduna sila'y gamay kaayo nga lungag nga mura og dagom ang iyang porma, no? Mulusot dito ang mga kamilyo, didto nila mga gitawag og mga palusot ba, no? Aduna sila'y mutong nagingon diyan si Kristo nga nganong gihimo man ninyong balay o taguanan sa mga kawatan ang balay sa akong amahan. Kay didto la pagihon ang mga kay ang kultura mangud sa mga Hudiyo, ang mga tawo nga makasala ang ilang buhaton magda sila og offering ngadto sa templo. Kining maong offering mga igsuon pinaagi ni sa pag-offer sa mananap, ang mo-offer ni ini ang mga pari nga mga Hudiyo. Kining nga maong offering himuon nila isip pagbayad sa sala nga nahimo sa usa ka tawo. Ang pari may mohimo niini unya pinaagi sa maong offering mapasaylo ang sala sa mga tawo. Gani ato maning mabasa diya sa Leviticus 5 atong paminawon mga igsuon. So ingon din sa Leviticus 5:4 ngadto sa 5 nya diretso nato sa 15 ingon diri, kung may nagdali-dali sa pagpanumpa sa pagbuhat og dautan o maayo o wala siya makaamgon ini, kasayod na niya niini makasala siya. Kung ang usa ka tawo makahimo bisan asa ni ining salaa, kinahanglan nga isugid niya kini og magdala siya ngadto sa Ginoo og usa ka bayi nga nating karnero o kanding ingon nga halad sa iyang sala. Ang pari maghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo ug pasayloon siya, no? Kining mao nga senaryo mga igsoon mo ni ang nahitabo, no? Ang mga tawo magdaog mga mananap. Unya na may uban pod nga matud pa katulaging iniglusot sa kamilyo didto, magkagasgas-gasgas na ang ilang mga mananap, offer nila ngadto sa pari sa mga Hudiyo dili dawaton, no? Sa may ilang buhaton ilang pailisdan, no? Pailisdan dito sa naay mga mananap dito mga binuhisod. So di na reject naman ang imong gidala. So pagkuha diri, pag palit diri og lain nga mananap or ato nang kambyuhan, no? So ina tulis lagi. Tulis atubang matud pa. Nya nganong na may mga money changer tungod kay ang mga tawo nga moadto sa templo
Ang uban gikan sa nagkadaiyang mga dapit, no? Lain-lain nga mga lugar moadto sa templo aron sa paghimo niining maong seremonyas sa pagpapas sa sala, no? Sumo dinhi ang senaryo mga iso. Mo nang grabing suko sa Ginoo kay gihimo nga limbong imbis kay klaro ang intensyon, klaro ang gisugo sa Ginoo nga diha sa Old Testament tinuod nga pinaagi sa mga paghalad o mga mananap, mapasaylo ang ilang mga sala, pinaagi sa seremonyas, apan giabuso kini sa katawhan sa Dios mga igsoon. Mo na nga sa Hebrewanon, gipadayag kini ni San Pablo mga igsoon. Mingon si San Pablo atong basahon, no? Diya sa Hebrewanon 10, no? Iyang gipaklaro nga ang kadtong mga nahitabo sa Old Testament, kadtong mga paghalad o mga mananap, dili na pagahimuon dinhi sa New Testament. Yan man, kay ang mga nahitabo sa Old Testament anino lamang sa umaabot, no? Mingon tag anino meaning adunay gianinuhan, ug ang gianinuhan niini mao si Kristo. Manang sa Old Testament matud pa the New Testament hidden in the Old Testament, but the Old Testament revealed in the New Testament, no? Ang daan nga ang bago nga testamento nakatago diha sa daan nga testamento, ug ang daan nga testamento gipadayag diha sa bag-o nga testamento. Dili sa Hebrewanon 10 mga igsoon ingon diri Hebrewanon 10:1, ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang, anino lamang kini sa mga maayong mga butang nga umaabot. Ang sa mga halad gihalad kanunay matag tuig, busa-unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tawo nga moduol sa Dios pinaagi niining maong halad, no? Atong timan-an nga ang atong ebanghelyo karon padulong kini sa kasaulugan sa pagsaylo mga igsoon. Adunay fiesta kini mga Hudiyo, daghan ni sila og mga fiesta, no? Na sila'y Feast of the Tabernacle, na sila'y Feast of Tent, no? Fiesta sa Tulda, napod sila'y fiesta sa pagsaylo. Kining pagsaylo kay halandumon man ni kayo nila, gumikan kay kining hitabua, mao man ni ang panahon nga ang Dios ni padala og anghel sa kamatayon nga ang tanan nga tawo nga makit-an sulod sa dito sa Jerusalem patyon, apan adunay exemption kadtong mga tawo nga makit-an nga adunay timaan sa cross, no? Gipangkrusan ang ilang mga pultahan, sayluhan sila sa anghel sa kamatayon. Nahimo kining halandumon sa mga Hudiyo mga igsoon, kining gitawag nato og kasaulugan sa pagsaylo. Balik ta mga igsoon, no? Ay ato nga usa sa mga hisgutanan sa mga comment section nga atong gi-post kaniha sa wala pa ta mag-live, aduna may ni suggest, no, nga ang atong paghisgutan karon kabahin sa kaluwasan unya kabahin sa pagpangumpisal. Unsa man ang koneksyon sa pag-ebanghelyo karon sa pagpangumpisal ug unsa man pod ang koneksyon sa pagpangumpisal ngadto sa kaluwasan. Ato nang i-connect, no, paningkamutan nato nga ma-connect mga igsoon. So, balik ta, no? Ang paagi sa Old Testament, ang pagpasaylo sa sala, ipaagi gayon nila diha sa pari mga igsoon, no? Ang tawo nga makasala, dili siya moingon nga direct siya ngadto sa Ginoo mangayo siya pasaylo. Tungod kay ang Ginoo adunay prinsipyo. Ang Ginoo adunay proseso kung unsaon pagpasaylo og sala. Og ang proseso nga ginahimo sa Ginoo mga igsoon mao nga moagi gyud ngadto sa iyang kaparian. Apan lagi sa ako nagiingon nga ang gihimo sa Old Testament landong lamang sa umaabot, no? Nahimo kining gitawag og naabuso ang maong gimbuhaton mo na sa panahon ni Kristo wala na magkinahanglan siya og mananap. Wala na siya magkinahanglan og mananap nga ihalad ngadto sa templo, kundili ang iya ng kaugalingon mismo ang iyang gihalad. Siya mao ang kordero sa Dios matod pa ni San Juan diya sa Juan 1:29 mga igsoon atong basahon, no? Giingon din sa Juan 1:29, sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wala na siya magkinahanglan og mananap mga igsoon, kundili
ang iya ng kaugalingon, ang iyang gihalad. Nga naman, kay sa Hebrewanon 10, versikulo 4, mga igsoon, giingon dinhi, kay ang dugo sa mga turo nga baka ug sa mga kanding dili gayon makawagtang sa mga sala. Tungod ini dayo ng anhel ni Kristo sa kalibutan, diingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo sa mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa naisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod, no? Unsa man gyud ay ang balaod, mga igsuon, anong kinahanglan magyud nga adunay paghalad o pagula sa dugo? Kay sumala sa balaod sa Dios, no? Diya sa Hebrewanon 9:22, Hebrewanon 9:22 miingon dinhi, sumala sa balaod, hapit ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan og dugo. Matong sa una, wala pa man nagpakatao si Kristo, aron temporaryong mapasaylo ilang sala, maghalad yun sila og mananap. Ilang iadto sa pari, ang pari may maghalad diini alang sa ilang mga sala. Pag-abot ni Kristo, wala nagikinahanglan na ang mananap. Nganuman, dili ang dugo sa mananap mo ay makapasaylo, kundili ang iyang kaugalingon nga dugo nga maoy iyang giandam alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Muna sa unang Pedro, mga igsoon, 3:18, atong basahon ang nindot kaayong mensahe ni San Pedro alang kanato, ang atong unang sandupapa, no? 1 Pedro 3 versikulo 18 miingon dinhi, maminawa ninyo tarong, kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw siya diha sa espiritu, no? So klaro kayo, mga igsuon, nga si Kristo nagpakamatay gayod. Gibariyan kita ni Kristo, gilukat kita ni Kristo, dili sa kun unsa nga salapi sa kalibutan, kundili pinaagi sa iyang bililhon nga dugo. Mo nang sa unang Pedro 1:18 mayngon dinhi, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang kinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Klaro, tinaw nga ang dugo ni Kristo maoy nagaluwas ka na to, nagahugas ka na to. Now, unsa may koneksyon ni ini sa pagpamumpisal, mga igsuon, no? Ang atong simbahan nagtudlo nga ang kamatayon ni Kristo ngadto sa cross adunay 7 kasandayong kining gitawag og 7 sacraments. Diin didto mo dagayday ang sanctifying grace, mga igsuon. Didto ma-apply ang kamatayon ni Kristo sama pananit sa bunyag, no? Pinaagi sa bunyag, naluwas kita, mga igsuon. Ngano naluwas man ta pinaagi sa bunyag? Tungod kay ang bunyag, di pinaagi sa bunyag, midagayday na apply ang kamatayon ni Kristo diha sa atong kalag. Ikaduha, diha sa atong pagpangumpisal. Apan ang atong mga igsuon naglibog kabahin niini, mangutana sila, brother, ngano man daay og mo direkta ngadto sa Ginoo, no? Dili ba di ay ta mapasaylo, no? Nganong kinahanglan ba ta moagi sa pari nga tawo ra man na sila, makasala ra man pud sila. Do na natay mga videos nini, mga igsuon, apan for the sake of our nining maong jutay nga argument, for the sake of this clarification, ato nga i-explain diha sa hamubo nga paagi. Sa laktod nga pagkasulti, mga igsuon, the moment nga usa ka Katoliko mangumpisal siya, it does not mean nga wala siya nangayo og pasaylo sa Ginoo. Gani, before ta mo kumpisal, nangayo na tadaan og pasaylo. Apan lagi kay ang proseso sa Dios, kinahanglan man gayud nato nga isugid ang atong mga sala ngadto sa pari, sama sa nahitabo sa Old Testament, no? Sa Old Testament, musugid adto sila sa pari. Diya sa Ecclesiastes 5:6, no? Ayaw limbungi imong kaugalingon,
Kay basin unya nga musugid ka sa pari sa Dios nga wala mo buhata ang pagbuhat sa ingon. Mga igsuon, usa ka illogical nga pangunahuna ang pagsulti nga direct to God. Nganuman tungod kay nasayod kita nga sa diha the moment nga nibuhat ka sa sala, nasayod na ang Dios ni ana. Sa dihang nakasata, dili lang kay ang Dios atong nasadaan, kundi ang iya pong mystical body nga mao ang simbahan. Mao na nga in reconciliation sa pagkighuli nato, kinahanglan nga mahiuli ta sa Dios, mahiuli usab kita diha sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Now, ang mga kaparian ba aduna bay gahom sa gitawag nato og gahom sa pagpasaylo og sala? Ang tubag mga igsuon aduna kinsa man ang naghatag niini? Si Kristo mismo. Diya sa San Juan 20 bersikulo 21 ngadto sa 23. Unsa may giingon atong basahon mga igsuon, nindot kayo ning mao nga sitas. San Juan 20:21 ngadto sa 23. Unya si Jesus mayon kanila sa pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypa niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Tin-aw kaayo mga igsuon ang gahom sa pagpasaylo og sala gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Og take note, kining mga sala ang gisugutan ni Jesus diri, wala ni pasabot nga nakasa personally sa mga apostoles nga iyang giingnan, no? Wala ni pasabot nga ayan gitawag nakasa ni nila. Kay kung nakasa nila, di ba? Si Kristo nagtudlo man o ang Dios nagtudlo man nato nga kinahanglan ato yung pasayloon nakasala nato. Pero nga nung naaman si giingon diri, kung ang mga ilang mga sala dili inyo pasayloon, kini dili usab pasayloon. Kini mga igsuon nagpakita sa gahom sa otoridad nga gihatag ni Kristo diha sa iyang simbahan, diha sa iyang mga kaparian, nga adunay gahom ang mga pari nga dili mo pasaylo og mo pasaylo, no? Mo pasaylo og dili mo pasaylo. Aduna bay mga instances mga igsuon nga ang pari dili mo pasaylo? Ang tubag, yes. Adunay mga instances. Unsa man nga pananglit mga igsuon. For example, adunay isa ka tawo nga nangumpisal nga nagtipon-tipon sila. Of course, ang pari mo process. Kay diha sa kumpisal, ang pari siya ang judge, no? O bitaw nga maminaw siya, kinahanglan kalaro ang atong pagpangumpisal. Ato gyud isulti kano sa ang last nato nga kumpisal, isulti nato ang mga mortal sin nga ato nahimo, kapila ni nato nabuhat, nga naman hukman ta sa pari. Kay ni ana nga paagiha, muhatag siya og penitensya, sumala sa atong nabuhat, gibug-aton sa sala mga igsuon. Kaya kining maong pagpasiguli sa diha nga gihatagan na sila og gahom sa pagpasaylo og sala, ma-reconcile ta pagbalik sa simbahan, ma-reconcile ta balik usab ngadto sa Dios, no? Sa may giingon ni San Pablo niini, diya sa 2 Corinto 5:18 mga igsuon, miingon diri si San Pablo, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. So, remember, wala lain nga nagpasiguli nato. No, sa diyang naapata sa pagpakasala, gipasiguli ta sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Ug kining gahom sa pagpasiguli, kining maong otoridad sa pagpasiguli, iya kining gitugyan ngadto sa iyang mga apostoles. Atong tiwas sa pagbasa, 2 Corinto 5:18, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo, o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. So nindot kayo mga igsoon. Sa 19, maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Sa 20, busa niya kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangaliyopo kaninyo pinaagi kanamo. Mo ni mga igsuon nga sa diha sa kumpisalanan, ang pari dili mo ingon nga gipasaylo ko na ikaw sa imong mga sala pinaagi sa akong ngalan, dili.
unsa maiingon sa mga pari mga isuon, mga daw pari sa gahom sa simbahan sa Santa Iglesia Katolika, ako nagapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ano man kay ang kapasayloan wala magagikan niya, no, kundi gikan sa Dios, the source, no, siya may source gipadagayday diya sa sakramento sa kumpisal pinaagi sa atong mga kaparian. Aduna ba instances nga usa ka apostoles ni pasaylo og sala ang tubag aduna. Diya sa 2 Corinto 2 Corinto 2:10 ingon din ni San Pablo, ang gipasaylo ninyo gipasaylo ko usab, kay kun ako mo pasaylo kuno galing aduna may angay na kong pasayloon kana akong buhaton tungod kaninyo diha sa atubangan ni Kristo. Ha? Klaro kaayo mga igsuon nga ang gahom gayud sa pagpasaylo naa sa mga apostoles unya gipasa kini ngadto sa atong mga kaparian. Atong mga apostoles mga pari manusab diya sa Roma 5:16 si San Pablo miingon, nag-alagad ako ingon nga pari. Basin og refute ni mga igsoon nato ingon nga pari raman brad. Dili man na pari, no? Kay ingon raman, no? Mo man ilang argumento. Ang atong tubag niya na sa Hebrehanon 8:2 mga igsoon ingon man dinhi, nag-alagad siya ingon nga pangulong pari sa dapit nga balaan, nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo ug dili sa tao. Buot ba nato sabton si Kristo dili na usab pangulong pari kay ingon man dili ingon ra nga pangulong pari, no? So tin-aw mga igsoon ang atong argumento, klaro nga ang atong mga kaparian aduna gayud ay gahom sa pagpasaylo o sala. Anong naadula sila gahom tungod kay si Kristo mismo mao'y naghatag ni ining maong gahom. Sa wala pa sa mukayab ngadto sa langit mga igsoon, iyang gibilin, no, kining maong kagahuman. Diya sa San Mateo 28:18 ningon si Kristo, miduol si Jesus ug mayon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Imagine, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Nya pag sinabi tungod ini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao na mga igsuon nga nini nga Semana Santa isip mga Katoliko, gidasi ko sab kita sa pagsusi sa atong kaugalingon, sa pagbasol sa mga salaod nga atong nahimo, ug human ni ana mga igsuon kinahanglan gayud kita nga moduol ngadto sa kumpisalanan aron ikaw mahiusa pagbalik ngadto sa Ginoo. Kagahapong adlaw atong gipamalandungan ang istorya may tungod sa prodigal son, no? Karon mga igsuon atong gipakita kung anong kinahanglan kita nga mangumpisal. Tingali ang uban miingon pod adunay mga argumento nila nga miingon nga tungod ni ining maong kumpisal ang tao mubuhat na hinunog dautan tungod kay sayon-sayon raman mapasaylo raman ko sa kumpisal, mangawat ko ngayong human mangumpisal na balik. Mao ba na ang gitawag nato og mao ba na ang kapaingnan sa usa ka tawo nga mangumpisal? Ang tubag mga igsoon dili. Gani ang atong simbahan tin-aw kaayo to have good confession. First and foremost, kinahanglan nga aduna tay pagdumot sa atong sala, no? Dumta nato ang atong mga sala, natay studying of conscience, no? Pabalandungan nato unsa man ang mga sala nga akong nahimo. Human atong gisugid ngadto sa pari, nahimo tag penitensya, unyang katapusan mga igsuon paghimo sa akto sa paghinulsol. Kabaw mo sa akto sa paghinulsol, ato nang ginamemorize kanunay, no, nga Ginoong Hesukristo nagabasol ako, no, o dili na sa pagbuhat sa maong nga sala. Mo din ato ang hagit mga igsuon, maningkamot ta nga human sa kumpisal dili na nato mahimo pagbalik ang mga sala nga atong nahimo. Apan kuno galing ato gihapon nga mahimo, mo nagingon nga ang tao as human as we are, no, sa panultihon 24:16 ang usa ka tawo nga matarong mapandol mangani sa makapito unsa nang tao nga dili matarong. Apan ang hagit nato niini mga igsuon kuno galing kita makasala, no, normal man gyud na nang times nga makadagin asta kay lagi tao raman lagi mato pa ni maksurban kay tao raman lagi
ang atong buhaton mga igsuon, muduol kayo kita ngadto sa pasaylo sa Ginoo. Na isa kay gayon ni anak, adunay sa katawo nga miduol ngadto sa kumbinto, ngadto sa kapare mingon si padre, dili na lang ko mangumpisal padre kay mao magyapon makasala raman ko pagbalik, no? Mao iyang kasagaran nga isulti. Mao say gibuhat sa pare, mingon na pare nga tugtan di ka sa mao nga imuhang gusto. Apan before kamubuhat ni ana, aduna una ko'y jutay nga sugo nimo. Gihatag sa pare ang usa ka kini bitawng nasiyay gitawag og tray bitaw mga isuon niya. Ang tray kay buslot man na. Hugaw kay ang maong tray. Mingon ang pare, sudli una kini og tubig, tuay atabay dito sa unahan, sudli kini unya. Ngari kanako kinahanglan nga puno ng tray, no? Ang maong tao sa walay pagunahuna, miadto sa maong tabay dala ang tray niya iyang gisudlan og tubig, unya lakaw siya. Pan inigabot niya dito, di pa gani siya kaabot sa pare. Mag-uul siya, suko siya. Ano sa man si padre gisugo man kung pasudlan ning tray nga kahibaw man siya nga di man gyud mapuno kay mausig man yung kinaamay dahang buslot, no? Di sa padre, mas man ikaw may tubig. Yung pare, sige, padayon dito. Sudli na. Sud na po siya, balik na po siya, balik. Hantod nga gipulaan sa mga padre, imo ra man kong giilad. Sa ko man ipagpuno ni ining maong tubig, nga daghan man lagi ni og buslot, no? Nya gipangutana siya sa pare, mga igsuon mingon ng pare, apan wa ba kay laing nabantayan? Ano? Mayon ng pare, wa ba kay laing nabantayan? Kumusta man ang tray nga imong gigunitan? Tanaw siya. Lingon siya nga, bitaw no? Nahinlo. Oo, nahinlo. Lingon ng pare, inana pud ta mga igsuon, no? Inana ta. Tinuod sa ato nga pagkakita, tungkol kilagi makasata, na mga times nga mabalik na to itong mga sala. Pero ang importante, diha sa pagduol na to sa tubig, sa kumpisalanan, kita hinay-hinay nga nahinluan, no? Nahinlo kita sa atong mga sala. Wa man kay na nato manotis. Apan, klaro ang epekto ni ana. Sa lain nga bahin sa anuluhiya mga isuon, anong kinahanglan pa matamukaon nga gutmon raman di ay ta? Ngano kinahanglan pa man nga labhan nato ang ato ang mga sinina nga mahugaw raman pud kini, no? So muna nga prinsipyo mga isuon, kinahanglan gayud nga ato gayud nga isugid ang atong mga sala ngadto sa mga pari nga ginugyanan gihatagan og gahom sa Dios aron sa pagpasaylo. Yan ang paghiyang mga isuon, maangko nato ang kaluwasan. So kining kaluwasan mga isuon, doon na ni dako pod nga issue tungod kay daghang mga tao nga mingon nga buhat lang, luwas na, di na kinahanglan pagtuo. Na po yung mga tao mingon nga tuo lang, di na kinahanglan ang buhat, luwas na ta. Unsa man gyud sakto? Buhat lang, luwas na, tuo lang, luwas na. Ang tubag mga isuon way sakto ni ana. Ngano man, dili pwede og buhat lang walay pagtuo. Na? Dili pwede og buhat lang walay pagtuo. Kay that is Masonic nga idea mga isuon. Ang tao dili makaluwas sa iyang kaugalingon, manitiman iha nga kung wala ang grasya sa Dios. Meaning ang grasya sa Dios, pinaagi sa grasya sa Dios, kinahanglan mag-uban ni. Nganong nibuhat ta gumikan sa gugma. Kanang gugma nga imong gibati mga igsuon, tinukbo na tungod sa imong pagtuo. Diya sa Galatia 5:6 ningon dinhi si San Pablo. Basahan na Galatia 5:6, kay kun hiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. So, mo ni dili lang pagtuo lamang kinahanglan nagabuhat. Dili pud buhat lamang kinahanglan ang pagtuo. Ano naman? Kay kun ang atong buhat ra di ni makapahimuot sa Dios. Kay sa Hebrehanon 6 bersikulo 1 mga isuon sa may giingon diri nga walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Sa ito pa, importante kaayo ang pagtuo. Hebrehanon 11, versikulo 1. Sige ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang tao sa kakaraanang panahon gikahimutan sa Dios. Sa 6, sige walay makapahimuot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gyud nga mutuo nga dunay Dios ug gantihan niya ang nanghita kaniya.
it must be faith and good works. Dili pwede pagtuo lang, dili pwede og buhat lamang. Ano man kay ang pagtuo og buhat mura ni og lawas og kalag, no? Lawas og kalag. Dili mabuhi ang tao kung walay kalag. Ang kalag pod dili pwede og walay lawas, no? Pohon ang ato ang kita mga matay ta, mabanaw ta. Ang atong kalag iuban man gyapon ni balik sa ato ang lawas pohon. Kana suluban nata sa gitawag og glorified body, ang lawas nga dili na madugta. Si Santiago tin-aw nga ipasabot ni ini sa may giingon ni Santiago kabahin ni ini mga isunod na masahon. Santiago 2:14. Niyo din mga isuon unsa may kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. So, tinaw kayo mga isuon ang giingon ni San Pablo, ni Santiago, nga dili makaluwas ang pagtuo lamang. Busa sa 24, 2:24 Santiago, busa nakita ninyo nga usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Sa 26, kay sama nga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Mag-uban gyud mga isuon. Ang pagtuo mag-uban sa buhat. Dili pwede og pagtuo lamang. Kay mailhan ang imong pagtuo pinaagi sa imong buhat. Ang imong buhat kinahanglan ma-inline sa imuhang pagtuo. Gihatag ni San Pablo ang usa ka pananglitan diya sa Santiago 2:15 ningon siya, pananglit may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila panalanginan unta kamo sa Dios pag sinina kamo og kaon ug maayo kung dili ninyo sila hatagan sa ilang panginahanglan? Ingon ni ini ang pagtuo patay kini kung dili ubanan sa buhat, no? So may suon useless ang pagtuo kung walay binuhatan. Mo na nga si San Pablo diya sa iyang sulat sa unang Korinto 13 mingon gyud si San Pablo tanawa na may uban mingon niya igo ng pagtuo faith can move mountains. Wa may problema anak, tinuod man, no? Bisan unsa pa kagamay sa imong pagtuo matud pa kaya ning mandaran ang bukid nga mobalhin. Inana ka powerful ang pagtuo. Pero sa may gingon sa Pablo, 1 Korinto 13:2 ningon sa Pablo, bisan mahiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Ha? Tin-aw mga isuon niya ang pagtuo nga way gugma useless. No? Useless. E unsa man importante mga isuon alang sa kaluwasan? Importante kaayo kining gitawag nato og 3 theological virtues. Unsa man ning 3 theological virtues nga gituuhan sa simbahang Katoliko? Diya sa 1 Korinto 13:13 mga isuon mo ning giingon ni San Pablo, busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom o gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Tin-aw mga isuon nga importante kaayo kining gugma. Si St. John of Cross niingon siya, in the evening of our life we will be judged by love alone. Hukman kita mga isuon, ang atong binuhatan hukman na kung unsa kadako ang gugma diya sa atong pagbuhat. Sa sige na nao balik-balik, no? Ay naingon ako sa quote ni Mother Teresa. Mingon si Mother Teresa, it is not how much you give, but it is how much you put love on giving. Muna sa 1 Korinto 3:3 mga isuon ni sige tiwas diri ingon sa Pablo, bisan ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako og ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Useless gyapon mga isuon. Bisan pa og ihatag nato ang tanan nga naa nato, apan kung wa nay gugma, useless. Ay, imagine ang sige sa Pablo, bisan pa kuno ipasunog ang iyang lawas, wa gyapon kunoy kapuslanan, no? Bisan pag sige tagwali, kung wa tay gugma, useless. Na gindi ni sa Pablo diya sa unang Korinto 13 gyapon ni mga isuon, diya sa 11, sa bata pa ako ang akong sinultihan, pagbati, panghuna-huna binata, apan karon hamtong nako
dili nako magbinata. Apan atong nakita karon sa malamang sa hanap nga panagway diha sa salamin, apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Nahibaluan ko karon tipik lamang apan mahingpit ra unya kini sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako, no? Importante kayo mga igsoon kining gitawag nato og gugma. Yan ay mga igsoon nato nga gani og mana mo sa mga plaza dunay kalit lang og duol yung magwali ming brother sister, luwas na ba ka, no? Ana nga pangutana ba mura ba og sila may tag-iyas kaluwasan. Luwas na ba ka unya may kagdi may inon kay nga uy pagkaluoy din mo sister brother o pa di ka na luwas di ay yung pangutanon ikaw brother luwas di ka 100% luwas na mi tanawa kinsa man day mo declare mga isuon nga luwas na ta kita ba what tay katungod ana ang Dios ra gyud. So sa may tubag kung adunay mga tawo mangutana nato kabahin niya nang maong kung naluwas na ba ta, ang simple kaayo nga tubag nato niya na mga isuon ang tubag pud mismo ni San Pablo. Unsa may tubag ni San Pablo na sa unang Korinto 4:4 ngadto sa 5 mingon si San Pablo, tin-aw kaayo ang akong konsensya apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray makahukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kabisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya nahimuon sa pag-abot sa Ginoo kay ipadayag niya ang mga daotang tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niadtong adlaw mo dawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya nga gikan sa Dios, no? Sumuna ato nga tubag sama ni San Pablo, tin-aw ang atong konsensya, kung ugali tin-aw atong konsensya pod, no? Unya wala kini mapasabot nga luwas na ta. Dios ra gyoy mohukom kanato. Unsa atong buhaton? Kinahanglan nga maningkamot ta, no? Maningkamot ta, mupadayon ta diya sa Pilipos, diya sa suwat ni San Pablo sa Pilipos atong basahon. Pilipos versikulo 3:12 ningon sa San Pablo, wala akong magpasabot nga nakabot ko na kini ug nahimpit nako. Imagine ha? Ang mga born again, easy lang kaayo, due respect sa ila ha. Easy lang kaayo ang pag-angkon nga. Luwas na mi brad, 100%, 110%, 200% pa gani ang uban. Kay lagi, sure kaayo nga luwas na daw sila. Manuman kay gidawat na kuno nila si Kristo, isip personal o Savior, ilang manluluwas. Si San Pablo, wa to ni dawat? Ha? Nakikistorya pa magani? Gibiyaan ang ihang ayahay nga kinabuhi kay kaniadto usa ka Pariseo, iyang gibiyaan tungod kay nisunod sa ni Kristo. Mangutana, labaw pa ka ni San Pablo? Unsa may gitubag ni San Pablo? Unang Filipos 3:12 mingon San Pablo, wala akong magpasabot nga nakabot ko na kini. Una hingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot ni ini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Mo ni mga ison tin-aw kaayo ang giingon ni San Pablo. Si San Pablo wala manghambog. Si San Pablo wala mo claim nga siya naluwas na. 13. Hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghunahuna nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi o ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Atong buhaton na gyud maningkamot ta, no? Diya sa Pilipos 2:12 sa English, sa King James Version, nindot kayong giingon, no? Matod pa sa Pilipos 2:12, with fear and trembling work out your own salvation, no? Panlimbasugi ang imong kaluwasan. No, nga kinahanglan nga ato gayud na nga paningkamutan mga igsuon. Di ta mag-una-una og angkon. Tinuod na luwas man ta diya sa diyang gibunyagan ta Efeso 2:8. Giluwas ta diya sa bunyag. Panlagi kay tao man ta, danlog man ang kalibutan, nagpadayon pa man kita. Aduna pay tendency nga mahisukamak kita. Aduna pay tendency nga ang grasya nga naa nato karon pwede pang mawala nganhi kanato
Man sa 2 Korinto 6 bersikulo 1 ngadto sa 2, nindot man ni kay ang giingon ni San Pablo diri. Busa ingon nga ang mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili nyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Sa may pasabot og himuong kawang mga iso, meaning dili na to abusaran ang grasya nga nato. Imbis kay naluwas na utat na, pinagi sa bunyag, na may mga times lagi makasala ta. Mabitaw nga doon na pa impyerno. Kaya luwas na patatanan mo, sumala sa konsepto sa mga born again nga, mutuo lang ka ni Kristo, luwas na ka, asa to pa, di na kinahanglan ng taang impyerno. No? Kamingon sila nga, ang kaluwasan dili hatag bawi. Uy, dili hatag bawi. Unya, ang usa ka born again, luwas na. Karon nahimo man Katoliko, dili na po siya luwas. Asa may hatag bawi ana. Kinsa may nagtudlo og hatag bawi niya na, no? So tinaw kayo mga isuon ang gitudlo sa atong Ginoo. Diya sa San Mateo 19, adunay usa ka batan-on nang utanan ni Jesus, no? Ningon siya magtutudlo, unsa may akong buhaton, ha? Unsa may akong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhing dayon. San Mateo 19 bersikulo 16. So may tubag ni Jesus, kung ang atong Ginoong Hesukristo usa pa ni ka born again, usa pa ni ka pastor sa born again, maingon gid siya nga, uy, ayaw pag-ingon ka unsay buhaton. Tuo lang, luwas na ka. Kaya mo man ilahang argumento, tuo lang, luwas na ka. Paano sa may giyon ni Kristo? Si Jesus mitubag sa 17. Anong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usa ri maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka nga mosulod sa kinabuhi. Tinaw, adunay pagtuman sa mga kasuguan. Nga naman, maila usab ang atong pagkatinunan, maila ang atong pagkasumusunod ni Kristo kung kita nagsunod sa iyang mga sugo. Ang tao nga moingon nga nahigugma sa Dios apan wa magsunod sa sugo, uy, bot na, no? Di na tinuod nga gugma. San Juan 14 bersikulo 15 ningon diri, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Tinaw kayo mga igsuon nga ang pagpadayag sa gugma, kung nahigugma manganita sa Dios, kinahanglan mosunod tas mga kasuguan. Specified sa San Mateo 19, giklaro diri ningon biya nangutana ang batan-on, unsa mang mga sugua? Unsa mang mga sugua? Si Jesus mitubag. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakatahura ang imong amahan o ginahan, ug higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Imagine, diha ba taman? Unsa tubag sa batan-on, gituman ko na kinintanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Imagine na, grabe ka, kining batan-on nga nangutana, maingon na to nga, hilabihan pod siya ka, ano na to nga, religious kayo siya sa pagtuman sa mga kasuguan. Pero naay mas bugat, mas bugat. Nangutana siya, unsa pa may angay o kinahanglan buhaton. Si Jesus mitubag kaniya, kung gusto kang mahingpit, lakaw, o ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, ug makabaton ka mga bahandi didto sa langit, unya balik nganhi kanako, sunod kanako. Mga igsuon, unta nga ato ning naklaro, kay at the end hukman man ta sa Dios, dili sa ato ang pagtuo lamang, kundili sa atong mga buhat. Diya sa Roma kapitulo 2 bersikulo 6 atong basahon, indot ning mga bersikulo. Roma 2:6, kay hukman sa Dios ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Ha? So, klaro kayo. Alang niya itong mga tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo, ug nagtinguha sa himaya sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Tinaw, no? Alang ni adtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo, no? Pagbuhat og maayo. So apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tawo nga naghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa tanan nga nagbuhat ug magbuhat sa dautan, no? Tinaw kayo mga igsuon ang gitudlo sa balaang kasulatan. Kaya sa 2 Korinto 5:10, nindot po kayo ang mao giingon ni 2 Korinto 5:10 ningon, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman
aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang buhat, maayo man dautan dinhi sa kalibutan. Now, abutan na. Kalos aman ta matubang ni Kristo. Ha? Mo man dako nga pangutana diha, no? Kalos aman. Diya sa Hebrehanon 9 bersikulo 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa magkausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. So diha paday sa atong kamatayon mga isuon, matubang tangadto sa Dios. O diha human sa atong kamatayon, hukman ta dayon. So pay pud sa gitudlo sa uban nga gitawag og huwat pa kuno tag inigsikan kaming una pa ang hukom. No. There is a particular judgment. After death, there is already judgment. Nya ibalik sa Ginoo for the second judgment, dili mausab ang hukom, no? Dili mausab ang hukom. Kung naka sa langit, langit ka. Kung naka sa ani gitawag na tong impierno, impierno jud ka, no? Katong nasa purgatorio, they are qualified for heaven naman. Gi-cleanse pa lang sila, gihinluan pa lang sila. Sidog na po maingon nga, gama-gama na po na iyang purgatorio. Anyway, pwede na nato isigutan po. Pero ito ilakbit kamay ang purgatorio o sa katimaan sa hustisya sa Dios. Kung aduna man gani hustisya sa kalibutan, nga ang usa ka tawo nga nangawat og saging ug ang usa ka tawo nga nakapatay, di pwede na mo ibalhog prisuhan unya pareha og sentensya, no? Life sentence na kawat ra og saging tungod sa kagutom. Asa man ang hustisya ni ana, no? Nya di man sa tumaksud sa langit kay sa magyabuto yung gibuhat. Pero sa matong sala, venial sin, no? Jutay gagmay nga sala. Pinadayag 21-27 mga ison sa magiingon din Pinadayag 21-27 walay bisan kinsa, walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulaw buhat o nagbakak ang pasudlon sa syudad. Mao lamang ang mga tao nga ang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating kanayro. Di makasulod bisan ay jutay. Manang asa man na. Di man po pwede dito sa rainbow mo sa slide kay no? So, sao man na. Di mo bumalangit, di po na ibutan sa imperno, iuban mo sa mga kriminal, no? Asa mga hustisya na. So, ando na gitawag og purgatorio. Diin, maagi na siya purifying fire, no? I-cleanse siya. Kunya, maokay na, makasunod na sa sigingarian sa langit. Mabitaw sa Mateo 5, versikulo 26, si Kristo gahislot niya, no? Gihubad kinis mga scholars nga, wala lain ang ipasabot din ni Kristo. Kung dili, matuod kayo ang iyang giskutan din may tungod kinis purgatorio. So, magiging, o magpabilin ka dito hangtod ang mabayaran nimo ang tanan mong multa, no? The last penny matud pa. So aduna ay pagbayad human ini nga kinabuhi kung di ta mahuman bayad ni atong mga nabuhat nga sala adto na sa pikas na to bayran, no? Pikas na to bayran. Naa may pagpasaylo nga mga iso na ba yung pagpasaylo nga mahitabo human ini kinabuhi aduna oy. Kaya sa Mateo 2:32, Mateo 2:32 sige ingon diri. Ang taong nagsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. Sa lain nga version giyon dinhi dili gayud mapasaylo karon ug sa sunod nga kalibutan. Unsa man ang sunod nga kalibutan, asa man idapita nga adunay pasaylo di sa langit. Ano kinahanglan ba mapasaylo dito nga langit naman to. Sa impierno di naman tong mapasaylo kay to na mas impierno. So kini walay lain mga isuon, mao kini ang gitawag og purgatorio. Di sa unang Korinto nasa unang Korinto 3:13 ngadto sa 15 gitin-aw diha ni San Pablo sa iyang wali dito sa Korinto nga adunay mga buhat niya dili masunog, meaning nindot kayo nga buhat langit panadunay mga buhat niya muagi una o kalayo apan makalatas siya. 1 Korinto 3 ato lang isugod sa 13 kay ang kalidad sa binuhatan sa tatag sa makita unya sa adlaw nga kiniibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti, no? Dili masunog meaning langit sa pamay kinahanglan nga sunugon, no? Langit. Tiwas na to. Kung ang tinukod sa tao diha sa patukaranan dili masunog, makadawat siya ganti. Sa 15, apan kung masunog kini, mahanaw kini kaniya, gikan kaniya, apan maluwas siya samara nga nakalatas sa kalayo. So ning kaluwasan nga nakalatas sa kalayo may suon. Mao ni ang
wala mabantayan sa atong mga isuon nga mga protestante. Pero napoy binuhatan nga dili na makaluwas pa sa disguise sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang moguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Adunay paglaglag. Kini paglaglag wa na ginay kaluwasan kay gilaglag naman, no? Gilaglag na. Basin mo na sila asa man po na imong giingon nga venial brad, no? Isu sugot man kadiya og venial sin, mortal sin, inyuha ra man ang pagtulon ang Katoliko. Wa na ilang una-una po tingali. Diya sa unang Korinto 5:16 mga ison ay unang Juan 5:16 ingon dinhi, kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios, hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni atong nakahimo og sala nga dili ikamatay, apan adunay sala nga mosangpot gayon sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. So tin-aw mga isuon, adunay sala nga mosangpot sa kamatayon, apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Namingon sila, pero ano man brad nga diya sa Santiago 2:10, sa may giingon Santiago 2:10, nga pareha naman kuno ang naglapas sa usa ka sala, naglapas mas tanan. Sa Santiago 2:10, kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Kini gipasabot diri ni Santiago may kung imo nang tiwason pagbasa unsa man ni sala nga iyang gisgutan diri sa 11, kay siya nga nag-ingon ayaw panapaw, nag-ingon usab ayaw pagpatay, busa bisan ug wala kamo manapaw nakalapas kamo sa balaod kung kamo nakapatay. Mga mortal sin man kung sa kataong kasaog mortal, tabla ra nga gilapas nimo ang tanan. Kasa ka, ano man, mortal man na, sentensya nimo kamatayon man, imperno man ang sentensya niya na walay kagawasan. Pero kung venial, dili no? Adunay distinction. Ang simbahan, the Church of Distinction. Kinahanglan kay bawo gyud tani ini mga igsuon, no? Kay lagi usahay malipata, usahay malimbungan ta gumikan ra pud sa atong kainosente, gumikan sa ato ang kakuwang sa pagtuon, kakuwang sa ato ang kini gitawag na to og kahibalo, no? Mo na nga padayon ta mga igsuon sa pakibisog nining kaluwasan, mangutana ta sa atong kaugalingon asa naman taron, no? Kung pila na imong edad ron, simple lang nga recollection mga igsuon. Bisan ikaw nagtan-aw ra karon sa Facebook, nagtan-aw nagtubang na to ron sa live. Simple lang nga before ka matug-on niya, try to ask pangutana sa Ginoo, kumusta naman ka? Kumusta naman imong pagkinabuhi isip Kristiyano? Nahimo ba kang maayong ehemplo ngadto sa uban? Nahimo ba kang maayong panag-ingnan sa uban? Imo bang gipagamit ang imong kaugalingon sa Dios? Imo bang gipagamit imong kaugalingon diha sa misyon? O unsa man ang imong mga gihimo nga mga kabilinggan karon? Kay usahay busy kayo ta, busy kayo ta. Unsa man ang busy gani? Matud pa busy under Satan yoke, no? Mo nang mga tao nga busy di na makasimba, naulipon man sa yawa. Mga tao nga mingon to busy kayo pero pangutanon mo sa may nahuman, wa po inahuman, no? Sige ra busy pero way nahuman. Mo man lisod. So remember, lahi ang tao nga busy sa tao nga productive. Kami mga tao nga mingon to grabe jud siya ka productive. Despite sa iyang mga gibuhat kada adlaw, despite sa iyang mga panghimo, fulfill ang iyang bation nga naman kay nahimo siyang productive. So, punta na, busy ka or productive? Karon nga adlaw, Domingo man, unsa may imong gibuhat, no? Unsa may imong nahimo. Kana simple lang kayo kapag uban sa imong pamilya. Di man na ingon nga dako kayo nga buhat pero nakapahimuot na sa Dios imong pagahin, no? Pero tuwa ka sa buwangan, si kagdupad-dupad, dos buwangan, hantod nga niabot na lang gabi wa di pud kana human og papamuwang ay kana murag lahi na pud na nga istorya mga igsuon, no? So again, nini nga mao nga Lent season, mamalandong ta nya maningkamot ta nga makakumpisal gyud ta mga igsuon, no? So when was your last confession? Hinumdum ito, ano sa man imong last nga kumpisal? Remember ang atong kalag kinahanglan nato nga hugasan diya sa kumpisal.
ang usa ka bangko, tingali og nay bangko sa inyo ha. Obserbahe ra gud, ayo na trapuhi. Bisan og di na nimo hugaw-hugaw og tinuod. Ayaw lang hugaw-hugaw, butang ra gud na ang mga bangko diya sa inyong balay. Pero tanawa, after kining maingon na to nga human sa pila ka semana, tanawa, hikapa imo bangko, iba mag-abog na na. Wa nimo hugaw-hugaw ha, ni abog siya og iya ha. Ang abog na milit, inan sa mga tong kalag. Gumikan sa itong pagpakasala matag adlaw, kasata, ini atong pagpakasa sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, nya naay mas dako no. Ang wala pagbuhat sa kinahanglan, ngangay buhaton. Mana nga kinahanglan jud ta nga ato na ipangkumpisal no. So mangayo pud sa Ginoo kung asa pa man dapita ang wala pa kasugli sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa man ang mga luna sa atong kinabuhi nga angay pa natong palambuon uban ang Ginoo. Ang tanan mga igsuon mahitabo lamang kung ang atong mga gibuhat ato laging i-offer sa Ginoo. Faith plus good works, no? Na kining pagtuo, kining mga buhat tinukmod sa dako kaayo nga gugma. Gugma sa atong sikataw, gugma sa atong at sa atong kaugalingon, gugma sa Dios, no? So kung inana ang maghari sa atong kinabuhi, for sure malinawon ta. Wa tay kaaway. May mga tao nga hilig pulog away pod, no? Ganahan og naay kaaway perminti ba. So wala maning kamot ta, no? So hopefully mga isuna doon na mo'y mga nakatunan sa atong ginahisgutan karon. Salamat sa inyong pagpatalinghog. Salamat sa inyong paghahin og panahon sa makadaghan. Salamat no sa inyong suporta. Ayaw kalimot sa pag-follow, pag-like sa atong page, sa pag-share ni ini, pag-ambit ngadto sa uban aron nga mas daghan ang ato ang ma-reach no, maabot na to niya. Ang atong pong plano dai mga isuon kung nakabante mo natay sa to nga page no, automatic na siya nga kanang nabitay you can support me by sending stars no. Ya ako nang gi-caption na stars help me to support my ministry no. Rest assured it will not be wasted. You are prayed. Usa sa mga gihunahunaan nato nga ministry pohon tungod kay ako isip usa ka kanang nakahuman og eskwela, nahuman og college, gumikan sa scholarship no nga akong naangkon grasya sa Ginoo. Munang usa sa itong mga plano pod o kaluyan sa Ginoo nga mo earn tanini nga to ang pong vlog, dili man na mo'y priority, dili man na mo'y pioneer aim ginato, pero kung ugaling gani nga adunay mga tao nga willing makikolaborate na to no sa nining mga mission nga gusto nga mangita po tayo mga deserving nga mga estudyante college no nga ato pong tabangan i-reach out na to hatag og mga ginagmay nga tabang financial sa ilang pag-eskwela aron usab sila nga mohuman sa pagtungha kay nasayod ta unsa kapait ang mag-eskwela nga kuwang og kining gitawag nato kuwang kaayo og financial no. Ako naka-experience ug ana kay lisod lagi kayo ang kinabuhi no. Pohon bas magkaistorya po ta na abot sa ako nga story po sa akong kinabuhi no. So sa pagkakaroon mo na mga pipila na to ka mga goal ato ang paningkamutan nga ma-realize na to no nga makatabang tani atong mga tao nga mga estudyante nga nagkalisod pod financially atong mga ngayon na to nga ginagmay lang nga paagi pero dako na na og tabang ngadto kanila no. So you can sing stars if you wish no, makatabang ta nila. Ang imong tabang dili na para sa ako kundi para na sa mga tao nga ato ang tabangan po nya. Kanang mga tabang dili na i-credit na ako sa kaugalingon kundi ninyo nga mga misuporta nini nga to ang programa no, atong programa. So gani maluoy ko sa ubang mga estudyante nga ako mahimamat pod no, mag-istorya sa ilang kasinatian na yan, apo uban nga ganahan po mga eskwela nga di gid taon po ka eskwela no, gumikan pod sa kapobrehon na daghan mga inana nga mga case. Anyway, naghaman ang programa po sa gobyerno karon pero kinahanglan niya po taong mga private individual nga adunay panglantaw kabahin niini unini pagiha makatabang ta nila nya po na pod sila na po'y mutabang ngadto sa mga manginahanglan po. So ako lang i-shout out ang mga pipila ka mga naglantaw na to karon. Shout out ni Bro Mark Anthony Labuca Abni diya sa Maumawan.
usa ka manasigon nga Catholic faith defenders, at the same time usa ka lay minister. Padayon bro sa imong pag-alagad. Shout out po sa akong asawa nga naglantaw na to karon, Julian Magunsya Baron. So salamat sa imong suporta, Ma'am Love. Ni Donabel Suari, no? Diya sa Sierra Bulyones, usa ka aktibo kaayong member sa Student Catholic Action, no? Usa ka facilitator, no? So padayon ate, no, sa paghimo og maayo. Ni Ate Morvisan Saison diya sa Manila, no? Naglantaw usab nato. Maayong paglantaw ni Lourdes Jose Brian, no? Naglantaw sa nato. Just MK, no? I-follow ninyo Just MK mga isuon. Nanay daghang tayong makatunan nito. Mga isuon na nato nga vloggers pod nga naningkamot pod aron sa pagsangyaw sa kamaturan. Ni Marnil Baculaw naglantaw nato, taga Bilang-Bilangan, nga naaron nag-eskwela diha sa Cebu, no? Sa Cebu, sa Lapu-Lapu mantali na siya. So shout out diha Marnel. Ni Jong Banugan, amen bro, shout out ko from Davao City, God bless. Uy, abot dita og Davao ani bro Jong. So shout out diha sa imuhang nahimutangan kung hopefully padayon po mo diha, no? Diha sa Davao, daghang tag mga kaigsuonan diha nga mga CFD pod. So God bless you bro, God bless, God bless. Ebidensya biblika, yun si Marcelo Ahok, kumbati kuya kumbati yun ani Lods, no? Ginoo ray magbaos, no? Kita gigamit ta si Ginoo ron para sa pagsangyaw nini atong apostolado, mo nga di nato makuli ang atong kaugalingon. Ni Bro Roroy Kalulo Kagas diya sa Hagna Bohol, no? So shout out diya bro. Ni Julian Magunsya Baron, akong asawa, amen kuya no? So ni Romeo Santa, ani pangutana sa karon na siguro ka nimo kung luwas ka na. So mo ni atong gitubag na ganihan, no? Ato lang sana balik lang ang video ato na nagitubag, no? Ang tubag ni San Pablo pod og mga biblical nga mga verses nga atong gisupport nining mao nga pangutana. Wa ta kabantay ani nga mao pangutana, pero mangani kay ato na ning nahisgutan sa unahan. Ni Bro Tyron Katanyag diha sa Trinidad, akong kauban sa BCBP. Bro, maayong paglantaw bro. Ako ning amigo po kaayo diha sa Trinidad, no? Aktibo pod sa simbahan. Romeo Santa, daghang verse nga nagapamatuod nga buhi pa ang tao, naan na siya'y kasigurduhan. So unsa man nga kasigurduhan, isuon na mo na kini mong kaluwasan kinahanglan nga masabtan gyud nato, no? Unsa man nga kaluwasan, kay ang tao pwede man, for example nagapos siya, no? Or puta na to og naibitin, naluwas siya kay giluwas, gi-rescue siya, pwede man may na to luwas. Unsa man nga kasigurduhan ka ang imong gipasabot, no? Ni Bro Jonas Bazar watching na adya sa Cebu, sa Lapu-Lapu, nagtrabaho sa Palawan Pawn Shop, no? So advertise na ning Palawan Pawn Shop. So naani siya diha na mga ganahan og mga alahas, itong mga brato nga mga alahas. Follow mo na ni Bro Jonas kay magsina sila og live pod brato ra ilang mga alahas, makapalit mo og mga nindot kitong mga padung na bitaw marimati bitaw, no? Ni Maritz Melesio, amen. Thank you Lord, thank you bro Sir Kuya God bless you always. So salamat kayo sis, no? Usa ni sa mga aktibo po nato nga kining followers si sis Maritz Melesio, no? Uwa ko masayop sa talibon ni sa San Agustin, no? So salamat kayo mga igsuon sa iyong paglantaw, ug sa tanan nga wala na nato ma-shout out nga naglantaw nato ganiha. So aron nga ma-shout out mo sa sunod nga mga video nato, ayaw ka kalimot sa pag-comment down, no? Napon mo ipa-advertise pod ato na nga paningkamutan nga ma-advertise pod ninyo ang mga ginagmay diha nga mga ganahan nga i-advertise, no? Sa to nga page sa tambag ni Kuya ay isa ka naglantaw na to nga di na ko ma-identify, no? Ganiha pa ni pagsugod pa gyud sa to nga live. Okay. So April Shy, si April Shy, no? So naglantaw din na to. Salamat kayo sister.
ni Nene Arsenio. Amen. So naglantaw si Sister Nene Arsenio. Asa man ni dapita si Sister Nene sa asa man ka dapita ron. Asa dapit nga parte sa Pilipinas, Bohol ba, Mindanao, Davao, no? So kasagaran tong followers kay from Bohol, no? Bohol ang atong mga followers. Natay uban ng mga followers po gikan sa Davao, kasagaran mga CFD pod sa Davao, no? Diha sa ari pod sa Picas sa Region 6 natay mga igsuon diha sa mga Samar region. Natay mga kaigsuonan diha, no? So again, if naamoy mga pangutana ay mga kalibog ato po ng hisgutanan pohon sa umaabot na to nga mga live, no? Buhol ra ni si Nene Arsenio, no? So maayong paglantaw igsuon sa mga naglantaw diha, no? So unta do na moy nakatunan ni atong hamubo nga pagmamalandong nya di man ta kayo makadugay pud kaayo sa atong live kay ugma pohon balik na pud sa ato ang stasyon sa isla, sa ato ang trabaho, no? Isip usa ka magtutudlo balik na pud sa ato ang mission ngadto sa mga bata nya challenging ra ba ning pagka magtutudlo kay daghan kaayo mga post diha sa social media. Ano na yung mga issue, no? Ano na yung mga istorya kabahin sa pagdisiplina, no? Anyway, ila po ito nga problema. Basta kay sa ako nga pag magtutudlo, sayod na ako mga estudyante, kana lang impose lang na to ang mga balaod niya, kana mutuman sila sa balaod, dili gumikan kay nahadlok sila, kundi mutuman sila sa balaod tungod kay nahigugma sila, no? Mana dili nang kadlok tinukmod sa kadlok kundi dili gugma, no? Mana nindot kayo sa inyong mga anak, sa mga minyo diha, no? Kung mo impose ta og balaod ayaw gyud nang mura ka martial law. Kay ang usa ka bata kung hilabihan kayo nga paghigpit ang ang sul sa ingon huna nga anang nituman sa niini tungod kay nahadlok siya, maabot ang time nga magrebilde ang utok, no? Pero kung ang usa ka bata triningo na to sa paghigugma, mana di na kinahanglan daghang istorya, nibuhat siya sa usa ka butang dili tungod kay nahadlok siya, nibuhat siya sa kabutang tungod kay nahigugma siya, no? Di siya ganahan niya masuko iyang mama kay love niya iyang mama, di siya ganahan masuko ang iyang papa kay love niya iyang papa, di siya ganahan masuko iyang mga igsuon kay love niya iyang mga igsuon, no? Nindot kayo na mga igsuon kung inana man gani ang nahitabo sa ato ang pamilya. Of course, dako ni nga hagit ang ato ang panahon karon, especially sa social media world nga bisag unsa na lang makit-an sa mga bata nga ilar ba ng awaton na yon. Mo ni ato ang naghimo pod ang social media atong gitugbangan nga mahimo tang kabahin social media nga makasangyaw pud ta, no? Maritz Melisio, salamat Sir Kuya watching from Kandihay. Oy, sa Kandihay din ni si Sister Maritz Melisio, no? So nila ni kuan dia sis, no? Nila ni bro Nestor, no? Bro Nestor Patino, engineer nga labihan ka buutan, labihan ka aktibo usab nga Catholic faith defender dia sa Kandihay, no? Ni George adunay Obihiro. Uy, nakoy asa ba ni na ako nadungog ni mga Obihiro, ha? God bless brother, watching from Lapu-Lapu City, Cebu. Uy, maayong paglantaw diya sa Lapu-Lapu igsuon, no? Natay mga kaila nga Obihiro, familiar na ko imuhang apelyido, no? Medyo nakalimot lang ko. Pero maayong paglantaw diya sa Lapu-Lapu, no? Na po may mga kaliwat diya sa Lapu-Lapu sa isla lang nasa San Vicente, no? Olango Island. Matag Mayo wala mi mula agmi tunay ni viral dito ato sa fiesta magnya last year dito ko ato, no? So mana pasin hopefully makapamista do balik ni Brother Marcelo Hawk agoy ang akong idol Kumbati Lods. So asa man karon Lods, asa man mo naglaag karon, ha? Naaba mo sa Panglaw pagyapon karon or nakauli na mo sa Carmen, ha? So maayong paglantaw dia Lods. Regards ko dia sa imong mga
kauban diha, no, nila ni Brad Erickson, ang iyang mga kaubanan diha. Ni Isarua Hammond, watching from CDU. Uy, gikan sa Cagayan de Oro, no? So, Hammond, ako estudyante before, ang apelido niya kay Hammond pod, no? Niya, foreigner, ang amahan, foreigner. So, kini mga Hammond, I don't know if foreign ba niya ang iyang apelido. So, salamat sister, no? Nga, naglantaw mo diya ron sa Cagayan de Oro. Natay mga isuon diya, mga followers na to diya sa Cagayan pod. Usa po sa mga active po na to nga idolo po na to sa CFD des Cagayan, si Brad Saldi Ocon, no? Usa ka radio commentator niya, kagawad pod sa Cagayan, no? Sa CDO. So mayong pag lantaw diha. So nindot pod nga pohon usa po na sa mga tinguha makalaag ang mga lugar, no, sa Divine Mercy sa Cagayan. Nakana man ta dapita area sa Mindanao, pero dito ras Camiguin, no. Hopefully pohon makalaag pud sa uban nga lugar. Gumikan lagi pod kay og ting klase, ma-focus man nato ang atong panahon diha sa trabaho. Di ta kalaga og lagyo except na lang og adunay bakasyon. Anyway, mga isuon, karon nga June 8 ug 9 mao ang National Convention sa Catholic Faith Defenders nga paghimuon dito sa Antipolo, Rizal, no, sa Luzon ni siya. We are planning moadto mi kauban ni Ebidensya Biblika o ni Just MK, Brother Mars ug ni Bro Brian. Nga hopefully aduna mi makit-an nga mga sponsors pohon sa mao nga pag-adto na mo sayod ta nga medyo dako-dako pud gastohon pa dito, no. So kung naay mga maluoy pohon na maka adto ta na nindot ra ba ang tema dito pohon kay about digital, no, digital evangelization, which is mo na atong ginabuhat na karon, mo upgrade pag ani pohon. Ako sa pagkakaron I'm just using my cell phones. Wala pa tay mga daghang mga effects, no, patay mga sound cards. Before natay sound cards nga gigamit pero naguba nitong bagyong Odette, no. Gikan ganito ni Bro Brian, no. So pohon ma-upgrade ta to nga studio type nga area. So pagkaron kay medyo igang po niya nga ako ang amo nga room sa asawa. Medyo igang kay naguba po ang wa po ventilation o po mga kuan diri. Ini gitawag na to og electric fan, no, mga to sa misa payag na tulog. Sa likod nako actually gamay lang siya nga cabinet niya, diyan mo gibutang ang altar. Okay, makita niyo sa pika side marag nabahin bitaw napay gift nga panahatag ko pag Pasko pa na. So mga isuon, again daghang kay salamat sa inyong pag-uban nato ning live hangtod ining mga orasa. Salamat sa inyong kakugi unta nga sa gamay nga paagi naka-impart ko ninyo og mga pagtulunan sa simbahan, makapadasig kaninyo nga makapadasig makatabang ninyo sa inyong pagpamalandong niining kwarisma, ubanta niining mga kwarisma nga mahimo na to nga magbalaan sa tuang kaugalingon sa tuang kinabuhi nga aron mahimong makapahimuot sa Dios, no. So inang po ay takanunay nga kami sa digital nining pagsangyaw makalahutay nya atangi lang ninyo ang atong mga live. By the way, atong live mahitabo lang yun, no, matag Sabado lang yun o Domingo kasagaran kay sa isla medyo piki na dito, wala tay kuryente, wala tay internet nga klaro dito, no. So pero ning kamot nga maka-post gyapon despite sa kanihit sa signal dito ning kamot pero ang sa live medyo piki yun, no. I'm planning pohon gasyahan makapatuko dito og ning piso wifi niya makakwanta og solar pod pohon aron nga bisan udto ta sa isla makahimo ta og broadcast nga nahunong gani ang ato ang radyo. Sa una naman tay programa sa radyo gihatag ni Father Greg, no, kaning among spiritual director. Ang programa sa radyo natin sa ubay sa gabayan sa pagtuong Katoliko matag Domingo to siya alas 6. Karon nahunong pag sa pagkaron gumikan usab sa
kining sa internet dito sa isla, no? Pero pohon mabalik ka na yan tanan, Ginoo ray magagad na nga makabalik punta sa on air atong tingog madungog diya sa radyo, no? Nya natay mga talks pohon diya sa Marso di City, natay recollection diya sa Talibon, Bohol. So kita kids diha mga kabatanunan, mga youth ang ato ang handulan diya og recollection pohon. Sa Baditres po natay recollection sa parokya sa Santo Niño, Bien Unido din mismo sa mga PFT na siya kay ang moapil niya ng mga recollection maupoy atong ipadala ngadto sa mga barangay kaya ako man ang parish formation team coordinator sa mga PFT, no? Mo na atong ipaningkamutan pod nga makatag og recollection ngadto sa tanang barangay sa Bien Unido matag Kwaresma mo na mga sana sa mga gimbuhaton, and hopefully ma-realize karon ba di tres nya sa Miyerkules Santo mo amo ang pag send off sa mga speakers pohon, no? So kita kids gyapon ta ana kung ikaw taga Bien Unido, I encourage you nga moapil sa mga kalihukan aron ubanta nga magsangyaw, ubanta nga masinati sa kalipay nga kauban si Kristo, no? So karong March 17 man to, no? Dito ta sa Talibon pohon. March 16 kita kids punta diha sa Anda ba to? Anda, no? Kita kids ta sa parokya sa Anda pohon for Catholic Apologetic Seminar kauban sa Ebidensya Biblika, Bro Mars. Unya karong Abril 6 ug City diha ta sa Trinidad, San Isidro, Trinidad, no? So kita kids punta diha. Aduna tay apologetic seminar nga pagahimuon po diha. Hopefully tuloy-tuloy na atong mga seminars nya para ini ka June bakasyon exactly makalupad po ta og Luzon pohon para sa National Convention. Kumaro yang Ginoo, no? So dito na taman mga isuon. Hopefully aduna moy mga insight nga nakatunan karon. So magampo ta sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo nining kahigayunan din kami nakahimo nining online nga pagsangyaw. Imo Ginoo nga mga tawo nga migahin sa pagpaminaw imong nga hatagan og grasya ug mga panalangin. Ika pa usabang among tagatag sa kabalatian ayuha kami Ginoo aron nga kami makapadayon diha sa among tagatag sa ka misyon. Ginoo ang among mga pulong nga among nadungog karon, among nabati amo unta nga mapuy-an diha sa mga kinabuhi aron nga among kinabuhi mahimo unta nga ehemplo o sulundon ngadto sa uban. Among inahan Santa Maria, yampo kami sa kanunay. Kini tanan ng pangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa tanan. Kadaghan man ang mga naglantaw na to ron, no? Mayong gabi. Bye-bye.